Maayong gabi kayong tanan mga kaigsuonan. And then ani-ano sad kita karon sa tuang pamalandong sa ebanghelyo sa Domingo. Ani-ana kita sa ikanapulog lima nga Domingo sulod sa tuig, Cycle A. And then ang ato ang ebanghelyo atong pagkutluon gikan sa ebanghelyo ni San Mateo, Kapitulo 13, versikulo 1 ngadto sa 23. Ang Ginoo manaag kaninyo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Ni anang adlawa mibiya si Jesus sa balay ug unya miadto sa daplin sa lanaw. Milingkod siya didto aron pagtudlo. Daghan kaayo ang mga tao nga mialirong kaniya ug tungod niini misakay siya sa usa ka sakayan ug milingkod samtang ang mga tao didto nagbarog ngadto sa lapyahan. Migamit siyag mga sambingay aron pagtudlo kanila daghan nga mga butang. Miingon siya, may usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabot niya sa binhi, pipila niini didto mahulog sa agianan og miabot ang mga langgam og nanuka niini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon og nanurok dayon kay dili man lalom ang yuta niini. Apan pagsubang na sa adlaw, nalaos ang mga linghod nga mga tanom og kay wala man makagamot pag-ayo, nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto mahulog sa dapit sa mga sampinit, nanubo ang mga sampinit og milumos ngadto sa mga tanom. Apan ang uban nahulog sa maayong yuta og nanguhay. May nanguhay og taggatos, ang uban tagkanuman ug ang uban tagkatluan. Og miingon si Jesus, busa pamati kamo kon kamo adunay dalunggan. Unya ang mga tinun-an miduol kang Hesus og nangutana kaniya, nganong maggamit ka man og sambingay inig sulti mo kanina? Si Jesus mitubag, ang mga tinago sa gingarian sa langit, gipadayag na kaninyo apan wala ipadayag kanila. Kay ang adunay iya dugangan pa aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan ang tawo nga walay nahot, kuhaan pagayod bisan gani sa jutay nga iyaha. Kini ang katarungan nga nagamit ako og mga sambingay kon magsulti diha kanila. Kay nagtan-aw sila pan dili makakita, namati sila pan dili makadungog, ni makasabot, busa natuman ang panagna ni Propeta Isaias. Bisag unsaon ninyo pagpamati dili kamo makasabot. Bisag unsaon ninyo pagtan-aw dili kamo makakita. Kay kining mga tawana gahi og ulo. Gisampungan nila ang ilang mga dalunggan, gipiyong ang ilang mga mata, kay dili sila buot makakita og dili buot makadungog, kay tingali unyag makasabot sila og mobalik kanako. Og sila akong ayuhon, nagingon ang Dios. Apan kamo, pagkabulahan ninyo, kay na makakita ang inyong mga mata, makadungog ang inyong mga dalunggan, hinumdumi kini, daghang mga propeta ug daghang mga tao sa Dios nga buot gayon, unta mo tan-aw sa inyong nakita, apan wala sila makakita. Mamati unta sa inyong nadungog apan wala sila makabati. Busa pamati kamo ug sabtan ninyo
Ang kahulugan sa sambingay may tungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe, may tungod sa gingharian apan wala makasabot niini, mao ang binhi nga nahulog didto sa agianan. Miabot ang yawa ug gisakmit ang gipugas didto kanila. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon mao ang mga tawo nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan dili kini makagamot diha kanila, busa dili sila molahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan, mga paglutos tungod sa mensahe, muundang dayon sila. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga sampinit, mao ang mga tawo nga nakadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka bahin nining kinabuhia, ug ang gugma alang sa mga bahandi mulumos sa mensahe, ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas dito sa maayong yuta, mao ang mga tawo nga nakadungog o nakasabot sa mensahe, mamunga sila o namungag taggatos, ang uban tagkan-uman ug ang uban tagkatluan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Maigsuon ang ato ang ebanghelyo nagisgot sa sambingay sa magpupugas, dili ba? Usa ni sa mga sambingay nga dili kaayo lisod nato nga ah, tugkaron ang mensahe kay ang maong sambingay gipasabot man ni Kristo sa kada usa kanato kay iyang yuning gi-explain. Apan ang atoa lang nga tan-awon nga mao nga ang binhi mao man ang pulong sa Dios, dili ba? Mao man ni ang gisgutan sa ebanghelyo nga kadtong nahulog sa agianan, sa batuon, sa sampinitan o ngadto sa maayong yuta, tabunok nga yuta, nagsimbolo usab kini sa matawag na sa tagsa-tagsa sa atoang disposisyon, inner disposition, sa pagpaminaw, sa pagsabot sa mensahe nga atoa nga nadungog. So, mao na nga gipasabot sad, no? Dili ba? Ang binhi nga nahog sa agianan, di gyud molahutay didto sa batuon sa mutna, ngadto sa sampinitan mo dili sad molahutay. Apan ang ebanghelyo ug ang sambingay nagtudlo nato nga ang binhi, ang pulong sa Dios molahutay, motubo, manguhay, mamungag daghan, motubo kini maong pulong kun ugaling mahulog ini sa yuta nga tabunok, and then kanabang maayo ang disposisyon niya motubo siya. And then it reminds me on the parable of the mustard seed nga miingon, bisag unsa kagamay sa liso pero mahog kini, tanom kini ngadto sa yuta, motubo kini, modako ug ang mga langgam makapahulay, makabatog niini, dili ba? You're familiar with that parable. Sa sama usab nga pagkaagi, ang importante how we are disposed, how we are opened, and how we are what we call this ready nga maminaw, and then nga to ba kana yung paminaw nga duna kay masabtan aron ang unsa man nga mga butang nga imo masabtan, imo sad na siyang mapuy-an, ug ang unsa man nga imong mapuy-an, imo sang mapaambit ngadto sa uban. That should be the scenario. That should be the proper attitude kung unsaon nato o pagpaminaw, pagdawat ang mensahe sa Dios, dili ba?
Nga number one, mga praktikal nga mga butang aron mahitabo kini mao nga kinahanglan doon na gyud tay debosyon sa pulong sa Dios. Doon na tay Biblia ato sab nga basahon, pamalandungan, nga mosimba ta, naay first reading, second reading, nga out of respect to the Word of God, mabarog ta panahon sa Ebanghelyo, and then ang Ebanghelyo ipasabot nato sa ministro sa Ginoo nga ang pare panahon sa wali, dili ba? So, we are really bombarded with all the um, explanations, with all the Word of God in our, we are bombarded. Mauna nga, kung ato nga tan-awon di ay, nga ang pulong sa Dios buhi, no, buhi. Muna ginaingon gani sama sa usa ka espada nga duhay suwab, two-edged sword, nga tungod sa iyang pagkabuhi makaigo, no, ah, pasabot usab, so makapatandog usab sa naminaw o sa nagsulti usab niini. Mao na nga nindot sad kaayo sa nga tanan di ay nga atoa po ni siya nga matawag nato og palambuon nga, of course, matutuon at imanon ang pulong sa Dios, no, nga ato ang madungog aron sab kini siya mulambo, aron sab kini siya makabunga, ug diha sab sa mga maayong bunga ana pud nato mapadayag ang gugma sa Dios, ang presensya sa Dios diri sa kada usa kanato. Dili ba mga kaigsunan? And then niini usab sa atoa sab nga sambingay, gihagit pud kita nga unta mo tisok kita sa binhi ngadto sa atong isig katawo. Musangyaw, mutudlo, no, mopaambit, no. If you are given the chance to share, bisag na nalanggong lead the prayer, grab it because that is an opportunity for you to spread out and to proclaim the Word of God. No? Samot na kung ugaling amoy mga gatherings niya, kung ugaling you are invited to share about the Word of God, do not be ashamed. Do not be ashamed, but be proud of the opportunity given to you nga mo share ka. Kay usama sad ni sa tuang tawag. Mao ni ang tawag sa tong pagkapropeta dili ba sa panahon sa bunyag nga diha sa pagkapropeta nga atong nadawat gikan sa pagkapropeta ni Kristo, kita gidapit sa pagsangyaw sa pagtudlo usab sa pulong sa Dios. Mao ni mga kaigsunan. And then mauna nga, on the other side, so out of our respect to the Word of God, we have always to deal the Word of God, number one, with kanang gitawag og attentive. What does it mean? With great attention. So mabitaw na sa kaninyo nga mga lectors, psalmists, o kaninyong mga ministers na naik-KSP, ayaw ninyo lamu-lamua pagbasa ang Ebanghelyo o pagbasa ang pulong sa Dios. Di ba? I know sa inyong orientation, kinahanglan man gyud nga inyo daang basahon daan before aron nindot hanay unya masabtan sad sa naminaw. Usahay, hinuon, isolated case kini. Usahay, lain biya gyud ang mga lectors, no? Na iniabot niya dito sa Ambo, magsige mo pakli-pakli sa leksyonaryo, kay wa mo kay asa ang readings. Nagpasabot na nga wa ka mangandam. Nga lain sa kaayo paminahon bayag gyud nga inibasa nimo, klaro jud kaayo nga wa nimo daan marantro mabasa daan kay magsapid-sapid ang imong pagbasa, and then ending dili na masabtan, dili ba?
that is an opportunity for you na makasangyaw ka sa pulong sa Diyos. And then, that is also a privilege given to you. Na you're being a lector, you're being a minister, you're being a catechist, or alagad. So, kinahanglan nga naang gitawag og let us deal the Word of God with great attention. Basahon yun, then tanawon yun, pamalandungan yun, and then aron makuha pod ang mensahe sa pulong sa kaya once you get the message of the gospel or of the readings, ang imong pagbasa usab nindot and then hapsay mo niya mura ka og nagsangyaw sa maayong balita o sa mensahe sa pulong sa Dios. Deal the word of God with great attention. Number 2, dinye. Deal the word of God with great dignity. Sa ato pa, respetuhan. You have to show sign of respect. Mabitaw na nga inigbasa nato sa Ebanghelyo, di ba, sa mga pontifical masses, sa mga high mass. So, dili noon tanan nga misa, pero kanang mga, labi na yung mga solemnidad, pista, dili ba, ang Ebanghelyo, sinseryuhan, insinsuhan. And then, ang pagbasa po sa Ebanghelyo, ano bang, kung with great dignity maning mubarog yun ta, then with great silence, with attention of our ears, of our mind, na maminaw ta attentively. So, kinahanglan nga atuwa pod nga matawag na to og pakitaan og igon dignidad ang pulong sa Dios. Unya, mauna nga kung atong tanan with great dignity, with great attention, and then, of course, with great respect. And then, na with great devotion. Kanang devotion, mo na nga, usa kahagit na to, nga nindot yun og natay Biblia sa tuang balay. And then, ang great devotion to the Word of God, doon na dyan kay practice, kana bang buluhaton. Nindot biya gyud kaayo nga magbasa pug ka before you go to bed or ikaw na lang God ang time management. At least in a day, doon na kay ialat nga at least 10 minutes, 15 minutes, ay lang puntas Kaya nam sa tayo mga kalihukan nga imuhag yun nga mabasa ka sa Biblia with great devotion. You deal the Word of God with great devotion. Dili ba? So, with attention, with great devotion, and then with great, matawag na to, respect, and then dignity with the Word of God. Kanang ang pulong sa Dios sa atuang pagdala niini, pagdawat niini, siya ug dili mahulog sa tabunok nga yuta. Dili ba? And then, once mahulog ni sa tabunok nga yuta, ang Ebanghelyo miingon gayud. Ana ka makakita na mamunga kining tagkatos, tagkaliman, ug uban pa, mga maayong buhat. Makapabungag mga maayong buhat. So that's a challenge to all of us. And then again, the Word of God is what we have to put into our mind and our hearts. God is present in His Word. Buhi ang Diyos diya siyang puno.
buhi ang Dios diha sa iyang pulong. So ato ni pamalandungan, atong dalon ni ato Santos nga pagpamalandong sa ebanghelyo. And then ato karong iampo ang ato mga kaigsuonang mga masakiton. Amo lang itong amahan panalangini amo mga kaigsuonan nga mga masakiton. Ayuwa silang tagsa-tagsa ka mga balatian ug usab among ipadangat ang among pag-ampo sa mga nagatiman usab kanila tagay sila kadasig taas nga pasensya, grasya sa pagpangalagad sa mga masakiton. Kini tanan among ipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. So mga kaigsuonan ani lang sa kukutob no magkita na punta sa sunod nga Sabado alas 6 sa gabi sa tuang FB account Archdiocese of Cebu Catechetical Ministry nga kini si Father Joseph Intig ang kanunay nga nagubang kaninyo ngini ato ang pamalandong sa Ebanghelyo sa Domingo. Ang Dios magpanalangin kanatong tanan.